Alas 25 magsugod. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nag-ampo ug nag-awit o mga pagdayeg ngadto sa Dios. Og namati kanila ang tanang nga mahidlanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog, natay-ob pag-ayo bisan pa ang pasukaranan sa bilangguan og naabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga kadena sa tanang mga bilanggo. Hallelujah. Ibig sabihin, kung ato ni tanawon sa mga pag-awit o mga pagdayeg ngadto sa Dios, nangatanggan ang mga pultahan, nangaabli, nangatangtang ang mga kadena, ang lugpit sa ilang mga tiil, pinaagi lamang sa pagdayeg. Amen. Karon, kinsa man kaninyo karon nga naay kadena? Kinsa man kaninyo karon nga nabilanggo? Kinsa man kaninyo kanato karon nga naay kadena? Pastor, unsa man kadena? Unsa may kadena sa inyong mga kinabuhi karon? Unsa man ang atong panahon? Kini atong panahon. This is the time nga kita dunay mga kadena sa atong kinabuhi. Naglantaw kami sa atong kalisdanan. Kadena ka na naghawid sa atong mga kinabuhi. So pinaagi sa pagdayeg ni Pablo ni Silas, nag-awit sila, ang ilang mga pag-awit, ginugog sa Ginoo, gilinog sa Ginoo ang bilangguan, nangatanggal ang tanang pultahan og nangabli. Og ang tanang kadena nangaputol tungod lamang sa pagdayeg. Mao ka ang benepisyo, mga igsoon, nga ato makuha diha sa atong mapagdayeg karon. Handa na mo? Okay, dito kayo kanta. Handa na ba? So kung handa na kita, mga igsoon, timani, human sa atong pagdayeg, igsoon, kung duna kay kadena sa iyong kinabuhi na nabilanggo sa problema, nabilanggo sa utang, nakadenahan sa tanang problema, matanggal ka na, igsoon, karon sa ngalan ni Jesus ang atong pagdayeg tungkol sa Ginoo. Woo! Hallelujah! Ako isa na ko aron maigsoon ang atong pagdayeg karon dunay gahom ang mulino. Kung mulino man, igsoon, atong pasalamatan ng Ginoo kay mao kana ang timaan nangatanggal ang tanang pader, nangabungkag ang pader sa si Udige mo ni City. City of God, City of God, dunay pader nga banggaon. Apan kini mabungkag pinaagi sa pagdayeg nato karon, atong matabangan ang City of God aron makalusot ka, mabungkag ka ng pader, mabungkag ka ng kadena, maputol ka na tanang, igsoon, aron na kita kawaton nga modayeg sa Dios, kawaton nga kita malagad sa Dios, nga dili kita maundang hangtod sa balik sa atong buhi nga Dios. Woo! Amen. Okay, kay igsoon, mao ko pag tinugtang mga buta. Hallelujah. O kinalaygon ka, Ginoo. Amo ka, Ginoo, pasalamatan. Amo ka, Ginoo, gipasinunggan karon. Nayang mong anak karon, Ginoo, kung unsa may mga problema, unsa may mga kadena nga naghawid sa ilang kinabuhi, unsa man, Ginoo, nakabawilango kanila, Ginoo, sa ilang kasing-kasing o sa ilang mga, Ginoo, nga pagkatao, Ginoo, nasayop ko, Lord, nga pinaagi sa among mapag-awit karon o pagluksod o pag-isayaw na kanimo, kining tanan, Lord, matanggal, mabungkag kining tanan, Lord, pinaagi sa among iyong ngalan, pinaagi sa mga awit kami, Ginoo, masaligon, malaon kay ikaw, Diyos, mubungkag ning tanan. Wala gayoy butang imposible diha kanimo ito. Woo! Hallelujah, nalaygon ka, Ginoo, sa walay pagkabuso. Salamat kita, Lord, ang ibiyal, ang hatagan ang tanan pagpasalamat. In Jesus' name. Amen.